Go. Praise God, hallelujah, ko diya makaigsunan ko na Kristo. Aniya ako makaigsunan ko na Kristo wala sa pag-share sa pulong sa tumbuhi nga Dios, makaigsunan ko na Kristo. And I hope ko makaigsunan ko na Kristo, mabless ka mo sa pulong sa tumbuhi nga Dios nga ako pag-share kaninyo karong kagabiyon makaigsunan ko na Kristo. Kini nga pulong makaigsunan ko na Kristo, makita kini sa panultihon 10 verse 4. Nagaingon ang pulong sa tumbuhi nga Dios, makaigsunan ko na Kristo, makapobre kanimo ang pagkatapulan apan makadato kanimo ang pagkakugihan makaigsunan ng Kristo. Amen. Hallelujah. Yung makaigsunan ko na Kristo, kinahanglan kita dili kita magtinapulan sa pagbuhat o bulaton sa tumbuhi nga Dios, makaigsunan ko na Kristo aron kita mapanalinginan sa matag usa kanato makaigsunan ko na Kristo, o kinahanglan kita faithful diya sa pagbuhat o bulaton sa tumbuhi nga Dios, makaigsunan ko na Kristo, kinahanglan kugihan kita sa pagpangalagan sa tumbuhi nga Dios aron ang panalangin sa tumbuhi nga Dios makaigsunan ko na Kristo maaniya sa matag usa kanato makaigsunan ko na Kristo. Okay.